Bible verse may tungod sa gugma sa Dios o justisya sa Dios. Juan Kapitulo 3 versikulo 16 hangtod 18. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan katong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios.